gikan diri sa Visayas PRSD forecasting section. Kini atong latest weather update Wednesday, November 30, 2022. Ug karong adlaw gi-celebrate nato ang Bonifacio Day diri sa Pilipinas. Base sa atong latest na satellite image, wala tay gi-monitor na low pressure area sa sulod ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ padayon nakaapekto sa may lalawigan sa Mindanao. Tungod ini ang probinsya sa Leyte makasinati na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpangilat ug pagpanugdog. Magdala kini usahay kusog ng mga pag-ulan na posible ang flash floods or landslides ilabi na sa mga vulnerable areas. Samtang ubang bahin sa Visayas, Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga thunderstorms. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.